Gibase sa aktual nga panghitabo nga nahisulat diha sa Ang Basahon ni Mormon, lain nga tugon ni Hesukristo. Tago nato kining dapita ug Nephi. Ug ang Ginoo nag-uban kanamo, ug kami miuswag sa hilabihan. Ug misunod kami sa mga paghukom, ug sa mga balaod, ug sa mga sugo sa Dios. Ug nagsugod kami sa pagbuhi og mga hayop, ug mga hayop sa matagmatag. Ug akong giawhag ang akong katawhan sa pagmakugihon ug sa paghago gamit ang ilang mga kamot. Ug akong giawhag ang akong katawhan sa pagmakugihon ug mitukod kog templo ug gitukod nako kinisama sa templo ni Solomon, gawas lang nga kini wala mahimo sa daghang mahalon nga butang. Ug ako si Nephi mikuha sa espada ni Leban. Ug sa ingon ni ini nga matang, kami mihimo og daghang espada. Tingali paunya sa bisan unsang paagi, ang katawhan kinsa karon gitawag og mga Lamanite. Musulong kanamo ug mulaglag kanamo. Ug ang Ginoong Dios miingon kanako, pagbuhat og uban pang mga palig. Ug ikaw magkulit og daghang butang niini nga maayo sa akong pananaw. Nephi, Jacob, Ug ako may pahinungod kang Jacob ug ni Joseph, nga sila mahimong mga pari ug mga magtutudlo diha sa yuta sa akong katawhan. murag daghan na magnahuman. oo, pero daghan pang buhaton. Kaya na ninyo kana. Ug nahitabo nga misugod kami sa pag-uswag sa hilabihan, ug misanay sa yuta, ug katluan ka tuig ang milabay gikan sa among pagbiya sa Jerusalem, ug nagpuyo kami nga malipayon.